Yon! Welcome back to our podcast na mga naminaw karon sa Spotify. Dagang salamat. Yes. December na, don't worry, among promise nga pang regalo sa inyo sa among mga solid na mga listeners o mga viewers sa YouTube. Hello sa inyong tanan and nindot kayo ni siya nga episode. Welcome back, Attorney Drew. Yay! Si Cons na ginawala na absence ato. Oo. No? Drew, kabalo ka, Attorney, last na mga episode, dali ra kay na mo gyuman 20 minutes ra kay walay bright sa kwan. So, Wala ganahan mo istorya. Wala ganahan mo walay istorya. hinungdan ang mga istorya, walay connect, so giundang namo. Gitry na mo si Sam pero wala gyud. Pasensya na. Alright, gwapo kinitong karon ganahan kayo karon kay amo gining giapas kay pa Christmas break na ra ba tapos well karon nag-record me first day of December. Okay. Tapos December, guys. ikaduha naay bag-ong product nga lechon manok og liempo nga nagbag-o lang gyud naghatag sa ato. Abi na ko ang pagbasa ni kay kuan kanang Zagi. It's Zugi. Zugi! Relatives ni siya sa Boy Zugba. Yeah. O, tino. Kwando ang iyang manghod? No? Iyahaning ang bangod sa Boy Zugba. Anak na ni. Anak ni na Boy ni. Zugba. Na siya'y Sugi. Na siya'y sa una, kuan lang daw ni. Kanang lingaw-lingaw lang. Family lang. Tapos, ginaluto nila sa Kinawi ang Blooming Farm. Then eventually, murag okay ang lasa, lami kayo. Pwede pang baligya. Oo, so karon nag-trial sila karon first day. So munang nani ang Zugi. Yan. Tungod kay promo ni siya, kung tanaw ninyo, naisagol shampoo. Blackening shampoo. Dakining. Ang gusto mo na ni, ay grasa. Siyempre ko niya na yung sausawan. So karon nag-open sila silang first sa diya sa may nakoy kuan Zone 5 Kamansi Ipunan Fronting Westfield Subdivision. Uy, dola sa mo. Dora. Dola sa So mo. Zugi lechon manok. So na sila promo karong adlaw. Pero di naman, madunggan ninyo ni, humana ang promo. So, amo lang ni post sa Facebook, promo, buy one lechon manok, get one free 1.5 liters Coke. Yan. And second branch, di ay soon, burag next week nata ni, sa may Tomasaco Corner, 6th Street, Nazareth, Cagayan de Oro. Next week. Next week ni siya. So, pwede pagyapon ng promo kay... Pwede kung next week ni siya. Next Para week sa mga sa mga dugang detalye, na sila yung Facebook, Zugi, Z-U-G-G-Y, Litson Manok. Yan. Zugi! Zugi! Uy, gwapo nga jingle, no? Zugi. Pero ang ilang gipadala sa ato, Litson Manok and Liempo. Sige nga pa-open nga para ano. So maglaway na sa niya itong Hugot na kayo. Nag-humot kayo. Pag na-open na homo. In fairness, kasarap. Ano inyong favorite part sa lechon manok? Nga kanang inyong gaaway, kanang kamugi una mo grab. Breast. Thigh. Breast, thigh. So nang thigh galing? Kumanang paano? Ako kay Bat. Mo tama. Ay, di, actually, kuha na siya, Bat og time rag. Barag usa na sila. Classmate na Classmate na sila. Mo bitaw gi pangutan ako anak. Si River Jan, akong second son, favorite gid daw niya ning chicken. Mag-away gid man ning tama sa lubot padulong sa kuan. Yes. So yun siya nga, daddy mo kaon ni kag lubot, of course, kung love yun nako. Kung love yun nako, mukhaon kong lubot. So sa itong bagong kasal, mukhaon ba kag lubot, attorney? Dili mo ka na ay hair. Ang programang ito ay rated SPG. Sana, lechon man ako kung itong kasabot. Lagi. Actually, na may buhok. Naiusahay ka ng dili kayo sa maluto. Pero Wala ka tarong og kuan. in fairness karon walay buhok. Ikaw, Sam, kano sa kalas nakakaon og lubot? Kano sang las? Aminin, bisag dugan na mong bulag, pero nakailaing lubot. Promise. Sa manok. Manok mo, galing Manok ba istoryan good? Wait, sige muna, before sa atong ano ha. Tapos today, pag yun, sus, lami kaya itong kaon. Dili pwede nga di nato ni itapik yun karon. Yes. Ang panagbulag sa Katniel.
Sa walay bahar-bahar ato ning istoryahan for the next 30 days. 30 days, no? 30 days. Classmate sa CV. Kasi na ni sa Siben. Sa kuan kay way bahar-bahar. Unsay atong panaghap nganong nagbulag, unsay problema. 11 years 11 daw, years. Brad. Dagan kay mga haka-haka, dagan ay napasanginlan. Nanay mga kuan tungod sa tutoy ni tungod sa tutoy ni Catherine kay Gamay. diba, kay gamay ra daw. Karon na napoy ng gawas nga gamay ang Gamay. Yamagers, Oo, ang si Jun Jun. Atonera Sus, ni Daniel Padilla. Magmatter pa gyud ng size or manlibak na din mo kay nagbulag na na mga Napaikuan nga, bayot daw siya. Yuya kay Oo. unumdumi Rostom Padilla. Oh, nadamay. Dagan na kayo collateral damage anyway. So mo na yung problema pero ang ako sa diha. Babasyak na lang. Mao. Viral eh. Og syempre nagiuban nga wag gyud kay last kinsa din na si Katniel mao lang. Asa din mo gibutang ni Lord? Abi ba nako? Kailangan kag plato. Feeling nako na may platito diha. Feeling nako borabag ka nang sila na biyag yun ang natitirang love team na kanabang kani solid na Solid, gilibay. Kay wala naman to amog yung dili sa una katong grabe pa kainit ang Katniel versus Nadine Lustre ug si Kuan ba? Sa Trila na? Liza. Dili si Nadine Lustre ug si Kuan. James Reid. Sa to sila Jadine. JD. Jadine versus Katniel. Jadine yugo. Yes. Jadine ko sa una kay walay barbar, way arty-arty, tapos kung lips to lips, pag chula-chula. Pakala ka na. Di ba ang Katniel dugay kayo ang Dugay mga kayo. movies? Pila pa ka movies na nila ba? Pinaka-relate si Sam. Dili man. Wala man. Okay na. Ay. Gawin tato yun niya. Ang Katniel sa una dugay kay ang lips to lips. Dili pre sa kuan pag ana sa on the wing chula, pero sila po'y una dayon nagbulag, mirisi nila. Kajot lang kaunon sa nako niya. Sarap. Nagsami-sami na. Lo sarap. Ano lasa? Lasa manok? Bro, yung siya lechon manok ay. Kabalo mo, the best lechon manok for me is juicy. Lami ang unod na lasa, juicy sa sulod. Kaya usay uban mga lechon manok. Lami na siya, pero pag abot sa tunga-tunga, wala ni sunop ang lasa. Tapos namalapag yun, mura og si Sam. Nawa na yung relasyon, namalhan na mga igala. Kakabastos. Gid ko barely basta na ataing anime. Sala kay Why Love Life. Silang atangan po nato na istoryahan po nato na pohon kung maka-love life na ka. So tangi gini ni Paminti, kano sana may tabo ang pagbabalik love life. Okay, so now, sa Wanay Barbar, why nagtinang mo? Lami ang limpo. Ngayon po. In fairness, gibutangan og kuan bana. Sa una remember ko no, ang original man gid na mga lechon manok. Kuan man gid bay ka namang yung banana leaves. Tapos nausap na din to nga nag-foil na rin. Tas siguro baka nahurot na ang mga saging ato nga mga Star time. City. Yeah, ayan na limpo. Ibalik na nila karon kay kakahurot na sad ang foil. Nagurot na ang foil. So wala na si Digong, nahurot ang foil. Kato magong pagnap si Tatay Digong pang presidente, Abunda ang foil ato kay magamit maging sa sakto. Karon kay burag balik bisyo na po ng mga tao. Gakahurot na sad ang foil. Mas ganan ko ani. Wala lang sa. Makon na ko ang Dami kayo. mga lamas. Ano siya? Yeah. Nito. Yeah. Malasan niya na ko ba? Sige, para di ta magyaw-yaw ani be. Picture min niya para pang ano. So, well marinated. Dami na ka siya mas Well marinated. Zugi. Lechon manok at iba pa. Cholo. May marag. Ako na kay ang pinakalas mo nga part ako nakuha. Medyo gaya na siya kaya medyo bangon. Pero lamit siya. Kita mga taga Cagayan de Oro, we really love chicken. No? Chicken lovers mong gikita ba? Ako, sinlaber siya. No, kanang kuan gikita ba kung ikaduang anak, yun. Wife lovers sad po. Kanina, sige, kanya-kanya tag assessment ani. What happened? So, well, number one, ang nigawas ni Boto na ang nagbulag giday sila. So, to say, na credibility si Christy Fermin. Si Ogie Diaz. Ogie Diaz o si Christy Fermin. Isang nangatigulang na nga mga chismosa ni sila. So, na credibility. So, naduga ang ilang kuan. So, kapag sila na mo istorya, na ikatuan. So, karon pressured na karon si Kim Chu. Kim Chu, ipagawas na. Pero malipayon si Kim Chu nga sila. Anyway, so again, ani lang, simple. So,
feeling ninyo what happened? Ikaw, brother, at syempre Ako. kay iyang attire kay Kuan man Reverend Reverend Father. Reverend Father Juanito. Para sa mo, what happened to the Katniel relationship? Ako ana, big factor yun na ang kasumo ginamay promise. Sumo. So yun, imagine not 11 years. Sa ako gani 10 years minaguyab. Gusto mo na ka. Unyabot mo sa point anaing. 6 years. Murag magplato, no? Oh, sa 6 years na mo. Pag-abot ko na mo mga 4 years or 3 years ana. Pasugod yun nga year. Ana. Gabi ka sumul, gabi nga away, gabi ana. May gani abot sila 11 11 years. Kaysa iyo man sa gumon nagubuhubo, no? Ano? Siguro ang isa lang siguro dapat yun mabatabo sila na kung neto ka dugay dapat siguro nagminyo na mo level up na ba. Kaya kailangan man good sa relationship. Mo level up gina always kay kung dili man good, syempre masuman mo, loyana, ma-out of love na. Yan, mo na diha. Yan na ba? So, So pare atong bro nag-live in gato yung ato na nga na itabo man to, no? ay na magkasumog. Siya tong lason niya kay para kabalugin na siya nga nung naitabo. Grabe kaya hugot. Sige, Ila 7 to ilan na pila to ila 7. 7. Oh, kato 11 galing na sa imong. Do you think ay nang pagbulag na third party na nag-cheat? Dako nga factor gyapon. Mutuo ba ka sa mga chismis nga na nag-cheat si Koan? Uy. Daw kay sa syempre sa inana ka gwapo. Bay. My God. Artista Daniel Maka-cheat Padilla. mangita nga pangit. Gwapo pa ba ka? Di ba? Dagan nga nag-surround gid siya. Grabe nga temptation niya. Di gyud na malikian niya. Ako kanang mga tipo nga kagwapo. Ako lagi na akong misis lagi sinili mo gyapon bi. Kumusunod sa mo karto nakahubot. My God. Ayaw na mga bata bi atong relationship. Please bigay na. Sayang din at least once in your life. Mao. Kay sa Ginoo ko, sa ako na lang pagkabalo, pag siya katilog lain ba yun. At least kung si Daniel Padilla gwapo. Okay lang. At least nakatilog ang lain gwapo. Ano Pag yun. naman Oh, Alpha. Supremo. Supremo. Ba? Mas ula man tong, oh my God, bay, nag-cheat. My God, grabe ka, pangit, bay. Diba? At least mga, bay, bay, pero, my God, grabe, sa kito ka, bradigid ka. Mura na pag-just, mura muhil gamay ang samad, no? Ano bang, bay, naka-cheat siya, bay, pero grabe, bay, wak mo siya kapugong ito, bay, gwapo kay, bay, cheat. Mura pag, okay. Oy, di na sa naman gina-promote ang chief. Di na sa gina-promote na, pero Disclaimer. Flavor. So, sa para nimo nag-cheat. Na-cheat. Na-cheat, no? na-cheat no. Di, kasi siyempre, sa pila ka years, sa pila to, 11 years. O Siyempre nasapon ba ni feeling nimo? ano lang kayo, dili ko. Nasapon na bulabog. Kaya ko one-sided dapat kaya ko mabase ko sa mga comments, sa mga panggawas. yeah, No? yeah. Pero, siguro, nasapon. Nasapon, no? Pero dili actual gid nga nasapon. Marag, true ko niya. Do later pa akong reaction pero agang dili ko motobay nga si Catherine Moy na lost out of love tapos pa na siya. Dili. Na, ang babae kasi lahi ra gyud pag the more longer ang in fairness The mga more babae, longer. sila mas attached ba mo mga girls. Tinood na siya. But the percentage nga kinsa ang nakuan mas dako gyud gyapon ang Ang percentage lalaki. sa lalaki. Lalaki gid always. I would always say that. Okay, kani. Ayun. Ayan. Base sa law, Luog duha man gud ni si ang nakalami mo nang malipay ko nga actually wala ta na sa aning vlog pero amo gyud siyang gipani gipani. gid. Ani diri please. Kailangan og kuan something unod ni among episode karon. So si Drew is technically on sa balaod and on sa side pod brad sa Biblia because siya manggi dawaton tong kamatuoran siya manggi murag religyosa sa ato diri ang mga igala. Okay, sa church man gid siya. Yung man ko. Ha? Ga-church man ko. Sa una. Yung ga-church man ko. Sa imo pag kita nimo gahapon po nimo na ibawaan. Oh, gahapon mga 10 na. Dugay na kayo. 7 siya nag-post. So unsay mga initial reaction nimo on the breakup ng mga istorya? I agree with Sir Juan nga siguro nag-cheat si Daniel and then si Catherine murag nahatag na niya tanan ubos na siya wala na yung nabilin for herself. Kanang may nga nangawa na nabilin. So mo to nga kanang napugos na lang din siya nga mo give up. It's not that she doesn't love Daniel pero kanang kung kami man good Kanina gililit na no at ito na naman mga babae. Ano yung dapat na ibig babae gid. Mo na tama ka nagi babae sa to para di ta bias nga kaya ang laki. babae man good ingon sila nga taas mi og pain tolerance. So we do not give up immediately. We don't give up easily. Kung feeling ninyo nga kaya pa ning i-resolve. Oo.
And then Or 11 years is kanon. not a joke, ha? Oo naman. I think kanang siguro kaplano na sila nga mag-settle down pero because these things happened mo nang Or maybe they started very young, sad. kanasad siguro. No? Simple. Oo. Half sa imong life, Oo, tama. nag-uban mo na nga tao. Kaya ba dato 24 siya or sabang? Oh, yeah. So, Half 11. yun. So, mo to siya nga kanang gihatag sa 11 years, ana biya siya sa iyang post na I don't want to lose myself in this industry something. So, ang iyang pasabot ato is that porket naami sa showbiz and booming ang Kathniel, Oo. dili pasabot nga bahala nagmawala ako ang pamuot tungod lang para makip ni siya nga love team. Dili nako. Murag I've done everything to keep us together. Pero ang isa wa man nagtarong. So yung ano bitaw. Pwede ito pasabot siyang post. May galing kinasa. Mao lagi. Grabe, balik-balik. Ayaw, Balik-balik. actually. Balik-balik yung basa. Sige, pasabot ani niya. Ha? Ayaw pa din sunod taron ba? Ay, nato today. Pero tama ka. Because we all know, kami, dugay namin sa ABS. Pag ang love team kasi sa Pilipinas, ingana gyud ba? Nay kontrata, dapat dili mo makita ng ingani, dapat di mo maling sa ingani. Mubitong sa una, sa mga artista sa una, bisag ang real gyud nila nga boyfriend kay dili nila ka love team, dili gyud na pwede mo gawas nga issue bay. Di, pwede Mura na. kag masuspend ana or grabe gyud Bangga ka. Kay mo man po na yung negosyo ni ABS. So, ang mga endorsement mo daghan ana. So I'm sure karon pagbulag ani di ba ningon pa si OG Diaz na gi-action sa istorya nga ayos ninyo na istorya about ang panagbulag kay maybe na yung mga current na mga kontrata or endorsement nga kailangan sila duha. Judges pa. Oo, kung magbulag what will happen ana ba? Remember the time katong Aldab po sa GMA nga nakurat ang tanan nga dili maggiday sila ang real. Halos ikamatay nila nga ang real giday ni Main Mendoza is Si Kwan Arjo. Arjo. O halos na pa yung mga death threats kay ingana kita diri sa Pilipinas. So tama imong gingon maybe berningon na si Katin Bernardo nga tama na ni. Kung akong hunaon nindot magitala ni among dagan sa mong career. Pero unsa na lang pugo. At the end of the day, ako gyapon life. Kisa bisa bang mo yung kang mga Kathniel fans ayaw mo ana lagi kamoy magdulog kamoy maguban dili kamo so kami gihapon at the end of the day Pero nabay love team nga nagpadayon gyapon balag bulag na sila. they tried it. I'm sure they tried it pero Di kanang sa uban artista na ba? Wala. Dili kay kumuha sa artista. wala na. Wala no. After yun Brad basta magawas na galingan nanay uyab or kwan something ako kani amino na ako sa radyo no sa una pag mag-DJ ka, as much as possible, di ka pwede nga magstorya ka hi to my family sa akong asawa, labi nagnaka sa mga younger years. Kaya dapat isell man nimo nga ikaw as Single ka. So, even, samot na sa mga girls, ang dili makasabot yun ng mga girls, female DJ. Kaya magsikog ingon sa nga dili ka pwede yun nga na boyfriend na makita kay maligya mga syempre daghan ba kay mga mag-alirong sa imo ha kay babae sexy imong image so daghan yun. So as much as possible ay pakita nga na kay uya pero namang gyud nakatry ba mig DJ before nga single mom siya na lahi ra gyud sa katong single ra gyud siya. So burag part na siya. Now you know. So Pero na ko'y question kanang in favor ba gyud mo nga naay ing ana nga kanang himuon siya kontrata ang kanang mag aning may tabuana kung wala pa kay name walang-wala pa ka. I see. Wala nabi ka kay manarbaho. Trabaho. Kasagarag yun, mahimo na siyang problem kung famous na kay ka kada bang I have everything naman good. For them, for example, imagine yun silang duha tapos kung nag-imagine ka karon because nana mo na sila mga multi-millionaire na mo na sila karon pero katong when they started na wala pa. Imagine na mag-audition lang kang artista. Tanaw lang ko ng mga PBB, pila ka tao ang gusto mo sulod sa showbiz. Everything. Pag dili ka maka-experience, you want nga naa ka, appeal ka diya. But eventually, pag humanap po nga medyo okay na, pag matagamtam na nimo ang rurok sa kasikatag uban pa, then feeling nimo okay na ko, then mo na siya ka, I'm tired of it. So, meaning to say, ang tao nagyo sa asumhan or nagyo Japon sa ingana. So, pag sugod pa, okay ra gyud ingana nga, sige ingana ta kay lami kayo, keep coming mga projects so mo asenso ka madato ka pero karon nga feeling nimo nga I can stand alone burag kaya na nako in fairness bet ni Catherine katong day
when she started nga nagkuwag movie nga wala si Daniel, medyo ga-flop tong uban. Then hantod nga nanatong hello. Dawat na. Hello, love, goodbye. Hello, pwede ra gid nga wala si Daniel Padilla. Nananay uban mga movies niya, teleserye nga wala si Daniel Padilla. Nipatok naman siya. Tinood. So nganong mo kuan pa tapag when you reach maturity sad mo na nabiya kang nganong mag-manage nganong na pa may mupaksi sa akong talent nganong na pa may mag-manager ako na lang mag-manage akong self nganong may exclusive pa man ako na lang mag-deal which is mo magay pa na itabo sa mo ako talent mo ko before ba sa radio TV primero na pag mag-manage but eventually nakuha naman nimo ang logic ngay nga nion ra di ay then ako na mangayo man mag-budget ng kuan mo tigbas o na sila nga I could direct na makakuha Di mo part lang gid siguro kay kung gusto ka mga musikat ka dapat na jud kay and because lagi kita sad Pinoy mo sad tabay dili pa sa Korea ba nga karon lang nga project love team mo pagsunod sila na pod lain na pod. kita dili man kita pwede nga pag karon tapos pagsunod sila na pod ni James Reid dili na mo Dili patok sa ato sa Pilipinas mo bitong dagang kay na offend ana sa real talk ni kuan di ba Liza Soberano sa gawas kato na sa interview sa Pilipinas dili gyud kita sa Pilipinas mo ginang tinuod Pinakauna mo na gyud na. mo nagyud na tapos nag-expect yun sila nga kamo nagi mag-ubang kamo gi mag-uyab bisag malink lang ka sa uban mag-date ka wala na dako na kay na siyang away so mo na gyud na ang showbiz ba so mo nang katong nag-offer si Ina Raimundo ako wala gyud ibaliba gyud ako gyud tana gyud ang leading lead ako natana gyud atong sa katong Scorpionites to o katong sa sobra-sobra labis-labis wala gyud ko nga please dili ko gusto nga gwapo man ang offer so ayon na lang kay di ko gusto nga broken family so muna karon ang akong Ina Raimundo ang ako ra yung asawa so every night just Scorpionites to me karon sa wala tama na cellphone wala na ready na ko na cellphone na nabuan na sa karon sa so nagbulag mga dagang 11 so sayon ra kaing 7 years unsay assessment nimo kabalo ko sa mga na-affected sa Katniel fans unsay imong masulti silang panagbulag Kuain. Actually, affected kay ko gabi. Nakahilak yun ko. as in emotional ka Oo, why man bura Lagi din na no. lagi din nganong medyo ano ka medyo tungod kay fan ka or medyo nasayangan po ka sa sarili duha man guna you're really a solid fan silang tandem or naiuban affected because burag sayangan ba as a couple ba nga ala sayangan no Can be. after pwede ra gid magbulag gid ay wag gyud forever Siguro kay though na bisan na ko idea lugar na dol gamay ingani gid ang showbiz na nagikuan di siya showbiz though hindi li ko nga nakama showbiz nga pagkatao okay as a first one na lugar I think ang ilaha mang yung love team sige whether scripted or not like kanang kuan na gid siya kanang gi-fantasize siya too much. okay Gitolerate nila ilahang fans too much. Kanang we are drowned to that fantasize bitaw nga thing kanang sila imuhang murag role model at kanang imuhang ambition nga untaing ani Murag relationship goals nimo? actually indeed Lagi ba pwede. actually so nakain ko nga hopeless romantic na gid siguro ni sa Pilipinas charas na mga tarong nga lalaki di sa Pilipinas mga ipis panglit ko oy napamilaki nga mga tarong oy mo ba Aminyo lang Ni mo to ko katagalang-galang ni siya karon kulang na lang siya Biblia. Bitaw pero mao gid siya as in affected kay ko gabi. you believe also nga nag-cheat Oo, yes. Oo. nasapon ba Nabilar gid ko gabi. unsa imong reaction na ningon sila nga gamay ang kang Daniel Padilla unsa Wala imong man reaction nagreklamo ang akong ayaan. Ang nagreklamo man kay katumang katul. mao galing Akong ayaan nga si Catherine Chika man may gabi lami among gabi. nagkuan mo nag-check mo Ay, sus, lami among chika gabi. Ang babae may nakakailan tingala man siya. Man nakabalo ka nga juts ang kuan. Na-shock naman ang ibiyang. Wala may reklamo ang kabiyang. Dawat true love man. Dawat man. ana man ang true love gyud daw bay kay kung dili na sa true love pag tan-aw oh my god gamay bulag ta
At least ang mga kanang trula mo tanaw medyo makatawa gamay. Pero minsan at least dako kag itlog. Pero siguro bitaw sa showbiz nga nagipang chitan kay mga flat-chested. Malaka lang. Uy, dili oy si Bea gipulihan Bea og flat chested. Yes, hindi, Nga si Kuan. Si sani so? flat-chested. Gipulihan man siya, di ba? Si Bea ni Ipulihan siya og flat-chested. ni Julia. Oh, hindi gyapon tanan ng ano. Julia paghulat. Julia, tsaday mong pag-coach kang kuan ha. Ala, Magstorya flat ka. chested. Si Kim Cho flat chested. Oh, Okay. Kabalo mo. Oo. So mo to para sa mo nag-cheat. Naagyan. Sumutok. Makatala ko Sam. Unsay mga kuan mo? Unsay imong guess like pila na nagbulag sa a year na or unsa man? So pa to Last daan na. year pa daw. Last year, Last grabe yung check year ka gid. pa. Ni grabe nakabalag yun eh. Last year pa. Oo, unya So, kay gipungan-pungan taas man lang kay na. ang kuan silahang kontrata, dapat taman man daw karon. So mo so haya pala. Sa birthday ba yun ni Andres Bonifacio? Yes, Andres Bonifacio, Yeah, yeah, very A, inspiration. very A. Naagi something mga kuanan ni. Kakaulit ko. Kabalo mo. Naulaw si Andres. Alam mo. Kaya nag-trending mga kat. Ang comment na ko na lami ang zugi ka jud lang. Lagi kay promise pang Lami, kuan lami. siya. Ikapila naman na ninyo, uy. Nga absor. Kanang na-part sa manok diyan nga ng puti ra gid nga ano, di ko ganahan na kay feeling ako burag dry way lasa. In fairness, Yeah, in fairness na ay lasa ni suno Lami, pangilahan ko ang tana consistent zugi ah. Sarap. Okay. Now, Pangitan ako. ang ako ang part ani. Pila na ka minutes ya, pila na. Pila na. 20 happy na 30 minutes gamay na. Ani ra. Para mauman ra talin ani. Una, dako gyud kayo ang lagi tendency nga magbulag di magdugay para basta pareha mo alpha, puro mo mga itsuraan, puro mo ka ng Yeah, big stars. Why? Puro taas og pride. Munang kasagara ang ending gyud ang kaminyuan sa usa ka big star, usa ka tao nga humble, nga willing magpakaubos or willing nga ikaw ang mo shine dili ako. Ang resulta kasi mo ginagbanti mabantayan sa mga naging may tabo. Puro mo stars, puro mo gusto mo shine. If ever mag-away mo, magbulag mo, I'm sure mo yun din na nga, well, okay na po ko, dili po ko. Kay kabalo ko na may mo, kuan sa ko, ang ako nga joke sa akong Facebook, di ba nga, mabalak ka man tanga mga itsuraan man na sila. Tanan karong pagposa na, sus kanya-kanya na karong pasip-sip, musalo, Galing niya. nanay galin niya nga willing, magparamdam. Ang problema, kung pangit ka, nakasalagma ra kag relasyon, nawala pag yun, ang problema na sa kagaroon na pa by next, or basing mo na to ang last. Wow. Ana, but kidding aside, feeling mo ko na ako, si Katin grabe kay siya ka-star. Kabro na tani ko ang grabe kay siya ka-star. So, naay mga ano ba, kanabang medyo taas ang pride. So, ang bagay yun sila, kung kag forever nila is, katong technically itong willing nga ako yung magbitbit sa imong bag, ako imong guard, ako imong driver, ako imong alalay, nara ko sa likod, perminti mo support sa imo. Most likely, mas dako nga percentage mo na mas forever nila. Mada siguro no kanang ang uban magpili na lagdan showbiz. Yeah, most of the time, yung showbiz yun ang Mo may gilang tabo, Brad. kakadayunan man. Kay da man sa willing to understand. Sometimes na magman yung, siya mo ngayon. Pero ang problema na pod kung magsugod mo nga uyab mo din na showbiz ang isa, mula na Yeah. yan na pod ang problema kay. Yan na sa ang Di naman problema. kasabot unsa ang iyang dagan sa iyang kwan. Correct, trabaho. tama. And I think, mo agree sa ko because they started early, mas bata pa sila then 11 years, sumugin na magplato. Tak when you gave everything, mo sa akong problema karon because I have a daughter. Unsaon ako pagsulti karon sa akong daughter nga ayaw ihatag tanan. Don't give everything good. Please, ang bika nimo ayaw kay ibika gyud. Dapat na lang sa mga 90 degrees. Ayaw kayo ang mga 180 degrees. Uy, kay mo ba di ay? Kanang ayaw sa tong kilid lang sa. Hala, uy. Uy, abas. Oo, But seriously, muna akong kagabalakan isip amahan sa usa ka nanay dalaga no. Nga unsaon ba nga pwede ka. Ang problema kasi kita tala nakaagi magita ni when we are in love kita ang pinakagayg ulo. Pag in love na ta, bahala na ni. Kanang ano ba? Ihatan na ako ng tanan. Correct, ma. Basta mo hangad na galing. Maigo yun. Ana. Dito nagsugod ang tangan Anak, pa anak. nihangad Oh. naman si Sam. Pak! Pak. Karon. Gikumot na niya ang mga habol. Pak! Dito na human ang tanan. Primero pa, ayaw, sama na, ayaw, no. Pag
Naghandog karon sa likod sa dalunga. Oh! Dito na dahil nangahuman ang tanan mga idol. Di ba, nakita isa diri nga di ganahan. Kaya di ba, so masay teacher. Yes, mag-uya-uya. Ulatan ako, my God, sa siya. Di ako sa type. Pero karon nagminyo sila. Nakuha na gyapon. Kaya dito naman, di dapat man ang dila sa dalunga. My God, sa una pa tani mo gibuhat sa ako sa library. but anak yun ba? So ako nag-expect nagyugo. May yung nagkita ko, idol na ginako ni sila bay kung sila pag-imagon. Kaya nalimang ka first boyfriend. Actually. Tapos pinakauna bata sila nagsubor. Wag sila nakatesting. Tamura na ang world. I'm sure siloso pa sila, anak ba? Pero pagbuto ng gapon na well, they deserve borabag Na yung mga deserve bago. someone Na na may bago. question, Ana. kung nagdayon sila, like nagpakasal sila, same pa ba gihapon ang kanang ang degree bitaw of fandom Mas sa dako, ilaha? Kay basi na uban, Di- sumhan, sila akong na kan ako, murag- akong murag kan na na. pagbigyan na nilang mga fans ba? Tama. Ako tek ana mo gamay. Mugamay na siya. Kay kuan man, sa ila magud karon, ilang target is man batanon ana ba? Yeah. Syempre kung magbinyo na mo, lahat abot ang level sa mga Yes. tao. Correct. Syempre ang makalit na pud si mo, kato na mo mga minyo na pud. Oo. And I think mas dako na ang challenge. Kay lagi, they started young. When you started young, tanakay in a relationship, tapos in a relationship nga medyo selos-selos, so nakay mga activities nga dapat imong gabuhaton as a teenager nga di nimo mabuhat, magbarbar, magdugay tungod kay kuan. So na-miss nimo to nga part. So timan kana karon si kuan taron nagpabubog-buhok, wala. Nanay mga pictures na naron nga magrampa, Nagrampa na. nagparty. Or kunwari nagwala kay murag rebuild na may mga anak lugar nga mga tayo. Sa katong iyahang ito nga magazine oy nga ang Yeah, iyahang kay ito. Good Girl Gone Bad. So, Yan, pwede to, pwede. Pero niwang kay siya, na-stress siya feeling na ako. Ako, tanaw na ako marag na, na-depressed yun na siya, niwang kay siya. Pero kailangan niya buhaton. And, kabalo ko nga, mas, prana karon ni Daniel Padilla, mas dagan pa na chicks masulod nga dili na kay serious, para mas dagan ba siya mapilian din. Si Catherine, makita na siya mas non-showbiz na willing nga, dili kay siya mo shine, nga siya gyud ang mahimong Reyna. Mo na para na akong assessment na ako. But, you know, at the end of the day, ilaman ng life, medyo apektado lang ta kay dagan sa tayo mga movies nga nasundan nga very good movies Very na ba? good. Very good. Ang galing talaga nila sa mga movies na ma-feel yun na itong ilahang mga kwan. Pero, ilaman ng kinabuhi, at the end of the day, mag-away, magbulag sila, wa mangyapoy additional sa itong mga sweldo. Correct. Mao. Mora gyapon atong billing sa kuryente. Padayon kinabuhi. Ang water district mora gyapon ilang rate, ang sipalco wala gyud. Wala na halt ang mga bayron nun. Diliingon nga. Oh, man. Oh my God, nagbalik sila. Oh. Nay additional 1 month allowance ninyo. Correct. Wala Diba? ingana nga Wala kay ingana. tabo. So mora to. So well, at least ang ako lang okay ra man sad na makisabay mo sa kagulanan ana. But the end of the day, mo continue gyapon ta sa tong mga live. Nagi na yung mga ingana nga mga Move relasyon. on, move on. Move on na gyapon ta mga galat. Talo to silang mga movies ana. Or if ever na tabo na sa inyo ha. No, suppose ingana day nga dili gid ni siya padugay. Ang relationship dili padugay na sometimes dugay lang pero ang banding brag dili po kayo. Na uban nga dali ra pero grabe kayo ang gugma ana. So if ever nagbulag mo, change gender na lang sa. Basi nga try lang ba? Try. Basi na pa mo iwa na try. Change flavor. Change flavor. Muuyod. Boy, lagi siguro ko ani. Dili akong pasabot kung sila, basi gusto sila mo try sa imo, ha? Anak akong pasabot. Ay, Danya Padilla. Moro to, 30 minutes na. Dagan salamat sa Zugi! Ang pinakabag-o nga lechon manok og liempo sa Cagayan de Oro City. At ang ilang mga branches, follow sa ilahang Facebook ang Zugi. Z-U-G-G-Y. Zugi lechon manok ang liempo. Sige na, mga na ta. Kailangan namin rice. Rice! Bye! Bye!